Kinsa kaninyo nagsimba karon ang amahan o inahan? Taas ang kamot. Taas ang kamot. Ay mo kaulaw nga inahan na mo o inahan, no? Mga anak. Taas ang kamot sa mga anak. No. Ang kompleto kanang naay amahan, inahan o anak. Taas ang kamot. Ang uban na ulaw. Palakpakan nato ang nagkahiusang pamilya na naadinhi karon sa atuang balay alampuanan, no? Tungod kay diha sa pamilya, diha nato pod masabtan ang lihok sa Santissima Trinidad nga mao ang atong gisaulog karon. Ang usa ka Dios naay usa ka amahan, naay usa ka anak ug Espiritu Santo. Sama sa usa ka pamilya nga adunay amahan, anak ug inahan, no? Adunay gugma nga nagbugkos kanila isip usa ka pamilya. Mga igsoon, talking about Holy Trinity, no? Pangutana nato kung asa man gikan sa simbahan nganong nahimugso man ni siya nga pagtuo, no? So dili lang ni siya haka-haka sa ato ang simbahan kundi gikan gyud ni sa Bible, no? Gikan gyud sa Bible. So kung himasa mo og Bible sa daang tugon, makita nato ang lihok sa amahan, no? Sugod sa pagbugna sa kalibutan o pag-uban niya sa mga Israelita ngadto sa yutang gisaad. O diha sa atong introduction ganina, gisaysay nga ang amahan usa ka magbubuhat, no? The Father is the Creator. Ikaduha, diha sa bagong tugon, diha sa ato ang ebanghelyo, sa upat ka ebanghelyo o sa mga letter of Paul to different places, makita nato diha ang tibuok kinabuhi sa ato ang Ginoong Hesukristo, no? Gihulagway diha ang kinabuhi sa anak nga si Jesus. O isaysay kini sa introduction nga ang anak mao ang manluluwas, no? So gipadala ang anak aron sa pagluwas sa kalibutan ug dili sa paghukom. O sa katapusan sa mga ebanghelyo, no, kunsad ang Espiritu Santo kanatong tanan. So mo kini ang Holy Trinity, no? Makita nato diha sa Bible. Diha pod sa atong mga pag-ampo sa simbahan, pagkahuman sa homily, atong iampo ang ato ang credo, no? Ang ato ang pagtuo. Ug diha pod makita nato ang Trinity, no? Sa una gani, miingon nga nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Nagatuo ako sa anak, no? Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Ug dinhi sa last nga paragraph, ingon po diri nga nagatuo kami sa Espiritu Santo. So nadiha ang Trinity. Makita po nato ni diha sa mga prayer sa pari, no? Kung alert mo sa mga prayer sa pari, mag-open na siya og Dios nga Amahan, kung sa English, Almighty Father. Nya prayer, unya mag-end siya sa kini amo gi pangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak nga buhi og hari uban sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. So ang mga prayers sa pari always grounded on the Trinity. Why? Because this is the foundation of our faith. Mao bitaw nga masulod tag simbahan, manguros ta, no? Tungod kay mao kini ang essential part of our faith, the Trinity. No? So dili nato i-deny, dili nato walaon ang nato ang pagtuo sa Trinidad, Santissima Trinidad. Tungod kay mao kini ang pinaka-uyukan, no? Sa ato ang pagtuo. No? So dili ta maulaw nga mag-sign of the cross ta, no? Nabitaw kanang kailan ako nga naka-abroad siya, unya naka-abroad siya sa
mga Muslim area, no, sa Middle East. Kunya sa pagpangaon nila, siya raman usa Christian. So unsa iyang gibuhat, naghimo siya sign of the cross sa iyang kamot. Kunya iyahang butang sa iyang agtang. Kay nahadlok man siya kay siya ramay Christian. But we have to, no, profess our faith because nagpabunya ganita tungod kay we be able to embrace our faith, no? Nga nagatuo ta sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, no? So mo kana asa pa nato masinati ang Holy Trinity. Masinati nato ang Holy Trinity or Santissima Trinidad pinaagi sa communion, no? The idea of communion. Diha sa communion, no? Communion of the Trinity, the undivided unity, no? Makita nato diha ang Trinity because the Trinity is always wishing us to be in communion with us, no? So makita nato sa unang pagbasa si Moises nagampo sa atong amahan, no, nga makig-uban unta ang Ginoo, no, bisan pa sa ilahang kagahig ulo makasasala, makig-uban unta ang amahan diha kanila. Sa ikaduhang pagbasa, no, giampo ni San Pablo na ang Dios sa gugma ug kalinaw maanao unta kaninyo, no? So maanao unta kaninyo ibig sabihin bot pasabot nga ang Ginoo makig-uban, makighiusa unta kanato, no, diha sa tuang pagpanginabuhi. Ug dinhi pod sa atong gospel karon, klaro kaayo, no, nga a very famous na verse, no? For God so loved the world, no, and He gave His only begotten Son. Mao kini ang hubad sa Bisaya. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan sa ingon nga gihatag niya ang iyahang bugtong nga anak. So the Trinity, no, gusto nga makighiusa kanato, gipadala ang iyahang bugtong nga anak aron masinati pod nila, aron masinati pod sa Ginoo. Makita pod nato nga ma-feel pod sa Ginoo ang atoang mga gipang bati, no? So kung nagsakit man ang Ginoo ug naa po tay mga kasakit diha sa atong kinabuhi, we are also participating, no, the life of the Trinity, the life of Jesus. Mao kana sa atong panahon karon, the unity, no, mismo diha sa atong family, the unity of the family is always challenged, no? So, kung makita nato ang communion, no, diha sa ato ang pamilya, isip usa ka image sa Holy Trinity, karong panahona, no, daghan na kay mga pamilya nga nagkatibulaag, no? Nagkatibulaag tungod sa financial crisis, pamilya nga nagkatibulaag tungod sa crisis sa relationship, daghang pamilya nga nagbulag tungod sa nagkalahi nga mga prinsipyo o baruganan. Makaingon ta, nganong nanghitabo man ni siya? Nganong naamay mga separation? Nganong naamay division among the families, no? Dili ba kaha ni tungod sa distorted na pagtuo nga naa kanato. Nga ang atong pagtuo sa Holy Trinity, no, nawala na, dili na hugot ang ato ang pagtuo, no? Dili na ta mutuo nga the Lord, no, the Father, the Son and the Holy Spirit are united. Tungod kay maglisod ta og apply diha sa tuang tinuod nga kinabuhi. There are a lot of influences, no? Diya sa tuang environment karon, no? Nagkalain-lain nga mga ideology, nagkalain-lain nga mga tinuuhan, no? Og nilayo na ta, no, sa pagtuo sa tuang Ginoo, the Holy Trinity, the undivided unity, no?
So, mao kini daghan kay itag mga sukwahi nga mga pagtuo, ug kung kini mo patigbabaw nga mga pagtuo nga naa sa kalibutan karon, no, ang pagtuo sa kining labi na sa competition, instead of unity we compete, we compete, and sometimes it overwhelm our feeling of jealousy, our greediness, kana materialism, kanang mo accumulate og mga materials even nga dili nato na kinahanglan, so daghan nga mga gituuhan nato nga nawala na, nahilayo na sa atong pagtuo sa atong Ginoo nga Trinity, that they are three but they are united, they are one. So ingon man sa atong mga community, mga organization, so kung dili Trinitarian ang atoang pagtuo, dali gyud ta mapukan, dali ta magkatibulaag. Mao gani karon mga igsoon, gisaulob nato ang BEC Sunday, unsa man ning BEC? The Basic Ecclesial Community. Mga gagmayng Kristohanong katilingban, nga tungod sa Santissima Trinidad, nagkahiusa kining mga gagmay nga mga katilingban, mga community, so isip tungod ni ana nitubo ang atoang simbahan. So mga igsoon, hinaut unta nga ang atoang pagtuo sa Santissima Trinidad dili unta kini mapukan. We always believe that the Holy Trinity always keep us united as a family, as a church. Amen. Palihog manin